Si Nunoy nga dili kabalo mosulti og dili by Mrs. Jean Joy Rocamora. Si Nunoy usa ka buotan nga batang lalaki nga nagpuyo sa barangay Malinaon. Siya 7 ka tuig, mahilig modula og takyan, magdrawing ug magtan-aw og langgam. Pero adunay usa ka problema si Nunoy. Dili gyud siya kabalo mosulti og dili. Kung ang iyang silingan moingon, "Nunoy, palihog tabangi ko og hakot sa tubig." Motubag dayon siya, "Oo," bisan naa pa siya'y buhat. Kung ang iyang amigo moingon, "Nunoy, ihatag imong balon." Ihatag dayon niya bisan wala na siya'y kaunon. Nakasabot si nanay og mitambag, "Nunoy, dili man sayop ang mosulti og dili, labi na kung kinahanglan ka mobarog sa imong kaugalingon." Apan miingon si Nunoy, "Basin masuko sila nay." Usa ka adlaw gipangayo sa tanang tawo ang tabang ni Nunoy. Gipangayuan siya og pagkaon, giimbita siya moabsent sa klase ug gipadula siya bisan naa siya'y assignment. Pagkahuman sa adlaw, gikapoy siya, nasakitan ang ulo ug wala siya nahuman nga buhat. Nakita si Lolo Teryo kaniya ug miingon, "Nunoy, ang pagkabuotan dili pasabot nga sige lang og oo, ang tinuod nga buotan kabalo mohunong og mosulti og dili kung dili na maayo." Pagkaugma, giimbitar siya ni Carding, "Nunoy, lakaw ta sa sapa, mo-absent lang ta sa klase." Miduko si Nunoy og mitubag, "Pasaylo ako, Carding, dili ko gusto mo absent sa klase, importante ang pag-eskwela." Naglagot si Carding sa una, apan pagkasunod adlaw miingon siya, "Sakto ka, Nunoy, sayop to, salamat sa imong pagkama tinuoron." Tungod sa iyang maayong desisyon, nahuman si Nunoy ang iyang buhat na dayeg siya sa ilang maestra ug nasabtan sa iyang mga kauban nga ang pagsulti og dili usahay mao ang hustong buhat. Si Nunoy nakakaton nga ang tinud-anay nga pagkabuotan nagpasabot usab og pagpanalipod sa kaugalingon. Daghang salamat sa pagpaminaw sa among sugilanon. Hangtod sa sunod, haamping kanunay.